Asong kalis mga bari, diata karon sa Silago, Southern Leyte. Atay gihatod nga pasahero. Relax ata gamay diring dapita. Mo ni view sa ilang baybayon mga bari. Nindot pod kaliguan kay puros bonbon way bato bisan gamay. Karon lamang mga orasa mga badi. Medyo lisod siguro maligo kay murag kusog-kusog ang bawd. O ginanim na bagadud ni dinhi kanunay. Nindot pod kadto sila og baybayon mga bari. Daghan na kaadjong salamat sa inyong pagtanaw. Adjong palis tibuok Pilipinas.